departure area. Nakaagimi diri sa VIP gate. Dito ang VIP gate sa mga luyo, syempre. Nangit mi sa guard, kinara mi sa atbang. Mayo kay ni supot no. So mao ni ang agianan paingon sa departure area. Inaalang mi naalay ni request nga pagtuon ko no. Just ko na i-stop. Sa man tadapit. Sige, go, go, go. Sa man tadapit diri musot. Gusto ko puro de. First time. Diretso lamang. Ano ang aeroplano sa Philippine Airlines? Hindi ay daghan nakapusto din mga bay. Mahulog. Sus ko nagabilat-bilat na ako mga dala na ko. Departure area. Sa malapit. Mata na ta. Ako dahil ang pwesto diri na. Sige po. Ha? Pagawas naman tubog. Diri ta, sulod. Diri ta. Oh, no entry. So, gawas dahil gihapon ta. Yabag na. Sa man U-turn. Pwede ka? Diha, pwede ra. Departure area. Kainit sa kalibutan. Sa arrival tayo. Arrival. So ito yung waterfront. Anak na ko diha itong concert sa to? Hindi mo po. Concert ko. Terminal 2. Saman ang arrival. Oh. Domestic Terminal Car Park International. Dito ang arrival. Jesus Christ. Terminal to. Terminal 1 ang arrival book. Okay, well, Terminal 1. Masa na ang Terminal 1? Where's the Terminal 1? Oh, sige. Ikaw na ako na yung mangita. Dari ako pala sa Dublin. Oh my goodness. Ano mi diri mga bay? Oo, ako ra di ay. Oo, ako yabog pula. Bagubot ko. Buta sa kanila picture no. Ngita pa ko. Bye.
Sige, wait lang mga bayan hanggang dini muna ako. Diyos ko si Dora the Explorer. Ang bilbil sa liog kay message ako kung asa siya dapit.